yaw na pa hinago o tamang Musta man ka, te? Ay, luoy mo na ako. Di ako nagta nagsigila o pili sa duyan. Di na ko na kauglayo. Dili na ko dapit sa mga. Umay man akong taon. Maayong adlaw ka natong tanan mga kapaglaom. Karong adlaw adunay nag-message og mi-kontak sa tua. Ang pangalan ani niya Jid Putot. Cancer ni siya tungod kay adunay usa ka lumulupyo sa purok 12 dakutan nga angay gyung tabangan. Unya ang ako laging dakong pangandoy sa una nga mahimo kong dato aron makatabang sa mga tawo nga nagkinahanglan. Pero sultihan ta mo, dili na kinahanglan nga mahimo patang dato, adisir pa ta mo tabang kundili ang kadako sa imong kasing-kasing nga motunol og tabang ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan. Si Ate Linda Rangke, taga Purok 12. Musta man ka, te? Ay, Sa pagsulti pa lang ni Ate Linda Rangke sa tuwa nga siya nagluya-luya na, mura naggikumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw sa iyaha, ilabi na sa pag-open up sa iyang mga problema kalabot sa iyahang pamilya. Apan mapasalamaton ko nga adunay mga anak ug apo nga misuporta pa sa iyaha. Ati man ni siya siyang mga anak, ang iyang anak mo'y nagsuportaan nila niya. Unsa may istorya sa imong anak na nagsuporta sa imo ha? ay, salamat kayo. Emosyonal kaayo si Ate Linda ug gani diring dapita wala na ko gitanggal ang akong shades tungod kay mitulo pud akong luha nga nagtan-aw sa iya ha. Basi na kay hangyo sa mga tawo nga malumong kasing-kasing nga muhatag og tabang sa imo ha. Istorya. Luoy mo na ako. Di na ako nagta nagsigila o pili sa duyan. Di na ko nakakaula sa uglayo. Dili na ko dapit sa mga. Umay man akong taon. Okay pa ang mong kaon. Oo. Ang insara may mong gipamati. Kani akong mata. Hap mong mata. Dinay concern na to nga silingan nga. Isa nga tunulit og tabang to si Ate Linda Rangke. Kini mga sponsor ani sa kuha. Itunol og tabang hatag na ko tabang sa mga. Kinagmay ra ni pero kinasing-kasing ay. o tamang adto sa buwan asin niya ikaw panig na ikaw Galaygon nga Diyos ang kastasaan sa mga langit. pinanggakasagin Dinhing dapita nag-inampuay may kauban ang ihang pamilya nga sa matag karon ug unya tagaan taog iya nga taliwala sa kalisod dili ta malimot nga adunay Dios kanato nga nagmahal ug nagamuma kay sultihan ta ka mga kapaglaom ug mahigala tungod sa dakong gugma sa atong Ginoo. Ikaw ug ako gipakamatian niya. Sa gusto mo tabang kang Ate Linda, kontak lang mo sa kuha or direct ninyo ihatag ngadto sa iyaha. O mga higala mga kapaglaom, na hinaot ko nga dili nyo ihinakog ang pag-share o pag-follow sa atong video nga pinaagi ni ana mapaabot kini sa mga tao nga manggihatagon. Dako na kay ng tabang ngadto kanila o sa mga tao nga sama ni Ate Linda. God bless ka na tong tanan. Ang Herbiuhanon 13 versikulo 16 nag-ingon, buhata ang paghatag ngadto sa uban kaysa ingon ni ana nga sakripisyo iga kalipay kini sa Dios. Until next time, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. pinanggakasagin